Sayon ra kayo ta mga lagad sa Ginoo sa diyang daghan tay panalangin. Sayon ra kayo ta mga lagad sa Ginoo sa dihang tanan natong panginahanglanon naa sa tuwa. Apan sa dihang maabot na ganing pagsulay. Mualagad pa bagyapon ta sa Ginoo. Ang Ginoo may nag-imbita kanimo nga maminaw karon og ang Ginoo nangitag pamaagi nag-convince sa imo nga maminaw karon busa importante kayo kining atong pagtuon og minsay nini nga kagabhion. Yes, matag usa sa atoa nakasulay gyud og nakaagi gyud kita kining gitawag og brokenness or kining pagkaguba sa atoa nga kasing-kasing. Posible sa kining laylay nga mga pamaagi sa financial aspect or sa bisan unsang kining kuan. Kita gyud tanan nakaagi og kung wala pa moabot gyud ang panahon nga moagi gyud taning gitawag og brokenness or pagkabungkag kining mga kasakit sa ato nga kinabuhi. Ninumdum ko sa kining usa ka istorya sa kining batan-on nga dasig kayo sa kalalaki. Grabe, apil gyud siya sa kining buluhaton si Ginoo tungod kay didto pod iyang nabaluan nga kung magapil-apil siya sa buluhaton si Ginoo, makit-an pod niya diha ang iyang kining ingon pa mapangasawa pohon. So, apil-apil siya sa kining mga activity, serenading, simba kanunay, mga unsa pa diha nga kining outreach program hangtod nga nakit-an gyud niya ang kining gitawag niya hinigugma. Na mo to laktod nga pagsulti nagkahinigugmay sila unya nagpakasal hangtod nga human silang kasal nanamkon og kining bata ang mao nga iyang asawa sa ila nga kining pamilya sa ila nga ingon pa bag-o nga kaminyoon halos hatag yun nilang panahon diya sa Ginoo, serbisyo sa Ginoo, simba adto sa mga kasilinganan, apil sa kining mga activities sa kining kalihukan sa simbahan o sa iglesia. Ila gyud gihimo ang kining ingon pa pagkadasig gyud. Niabot ang panahon sa diha nga nagburos ang mong babae. Niabot ang 8 ka bulan hangtod nga ikasiyam nga bulan. Nanganak ang kining babae sa iyang pagpanganak sa wala damha. Namatay ang maong babae og ang iyang bata mauray nabuhi. Lord, asa naman ang imong pag-uban? Kulang pa ba? Kulang pa ba ang panahon nga mong gihatag diha kanimo? Halos tanan ang nasa mo among simba diha kanimo, igugol na mo sa imo pero unsa may imong gibalos? Nganong imong mangkuhaon ang kinabuhi sa akong pinalangga nga asawa? Daghan mo mga silingan, mga katawhan nga wala gyud magtarong sa pagpangalaga diha kanimo. Pero nganong ang akong asawa man? Nganong ang akong asawa? Sugod ato, wa na magsimba ang maong lalaki. Wa na siya ampo-ampo, wa na siya basa-basa Biblia laktod nga pagkasulti na nga wala na gid siya sa pag-alagad diha sa Ginoo. You see? Sayon ra kayo ta mga lagad sa Ginoo sa diyang daghan tay panalangin. Sayon ra kayo ta mga lagad sa Ginoo sa dihang tanan natong panginahanglanon naa sa tuwa. Apan sa dihang maabot na ganing pagsulay. Mualagad pa bagyapon ta sa Ginoo. Karon mangutana ko sa atoa. Pananglitan unyang gabi urugma pohon tangtangan ta og usa ka buok tiil. Mualagad pa bagyapon ta sa Ginoo. Nining mga taknaa, mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga naglantaw karon. Atong isgutan ang kinabuhi ni Jacob. Tungod kay dunay dako nga pagtulunan nga atong makatunan ini sa diyang musugakod na ta sa dagkong mga pagsulay. Yes, kabaluta sa istorya ni Jacob, usa siya gitawag o kining limbungan. Busa tungod siyang pagkalimbungan, tungod kay iyang gilimbungan ang iyang papa, ang iyang igsuon, iyang giilad, mao to nga ingon siya pa isaw-isaw siya, unya dayon ang hitabo, ang tanang panalangin nga dito ta kang isaw, gihatag dito kang kining Jacob. Unya suko ang igsuon si Jacob nilangyaw dito sa lahi nga dapit tungod kay hadlok siya nga kining patyon. Ug dito sa diha nga nagstruggle na siya, wala siya kabalon sa buhaton. Nagpakita ang Ginoo sa iyaha. Hangtod nga niabot siya sa kang laban, hangtod nga naminyo siya, duha iyang asawa,
ni pamauli na pud siya, daghan kay mga pagsulay hangtod nga niabot na nakasugakon na pud siya kining gitawag og peligro sa kinabuhi tungod kay ang iyang igsoon nga sa isa wa gyud makalimot sa tanang iyang kasalanan nga nabuhat. So gisugat ni Esau didto tungod kay pamatyo na sila ug mao pud to ang king dako nga struggle ni Jacob sa iyang kinabuhi. Iyang gisurrender ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Gani nakiglayog siya, nanghangyo siya sa Ginoo nga, Lord, palihog, ayaw, hawa, nga dili ko nimo panalanginan, kay mamatay gyud ako. Ang tod nga, gipanalanginan gyud siya sa Ginoo. Ngayang ngalan, gipulihan, gikan sakop, ngadto sa Israel, meaning madaogon. Og dili, wala dito natapos ang iyahang gitawag og kahimtang og kasakit sa kinabuhi. Nini mga takna, maupod ni ang kining ikatulo nga gisugakod ni Jacob nga mo kanang makasulay gud siya yung papiligro nga halos ikamatay niya. Atong basahon diya sa Genesis 34 versikulo 30 ingon diri, then Jacob said to Simeon and Levi, you have brought trouble on me by making me stink to the inhabitants of the land, that Canaanites and the Perizzites, my numbers are few, and if they gather themselves against me and attack me, I shall be destroyed, both I and my household. Nining mga taknaa, mga kaigsunan, ang asawa, ang kanang anak ni Jacob nga si Dina, gipaminyo didto sa kining sa kining Shechem kining hari didto prinsipe, unya din ang hitabo tungod kay dili man sila Hudiyo, nagpatuli silang tanan hangtod nga nisugot ang kining kuan, nisugot ang side sa kining taga Shechem, nisugot pud ang side sa kining banay ni Jacob iyang mga kaubanan, ing pa household. Na ang hitabo pila ka mga adlaw agoy kay nasuko man gitaw si Levi ug si Simeon. Ang hitabo si Levi ug si Simeon gisulong nila dito sa kining kuan, sa lugar sa kining Shechem. Ang tanang lalaki gipamatay, unya ang tanang mga babae gipangwag, gipanghimong slaves, gipangdala sila. Ang tanang mga kabtangan, mga kayupan nga na dito gipangdala dito sa ila. Now ang nitabo ningon si Jacob, unsa maning inyong gibuhat? Inyo gyud ko gitagaan og dako nga problema. Kani mga kaigsunan, dili lang ni problema kanang paray sa ato karon nga maabot ang panahon nga di natakasabot sa atong kinabuhi. Ang problema ni Jacob dako kayo. Tungod kay ang tanang mga katawhan sa ilang palibot nga mga cities nagdumot sa ilaha tungod kay gipamatay ni Levi sa iyang anak nga si Simeon ug si Levi ang mga katawhan sa Shechem. Now ingon diri si kining Jacob, I shall be destroyed, both I and my household. Si Jacob muatubang sa kining sitwasyon sa kinabuhi nga mao ang kining kamatayon. Tungod kay walay mulaban sila, gamay lang sila, samantala ang kining kalaban perting dagana muatubang siya sa dako nga kining problema sa kinabuhi. I don't know unsa gibati ani ni Jacob tingalig na sa sitwasyon nga gitawag natong sobra pa sa kining broken, sobra pa sa kining trouble nga tong gipang-atubang karon tungod kay dili lang siyang matubang sa kamatayon, apil lang iyang kining pamilya. Ang una nga lesson nga tong matun-an diri, the reality of unwelcome distress. Yes, si Jacob gitawag og madaogon ang iyang pangalan, gitabangan siya sa Ginoo, pero taliwala sa iyang ingon pa covenant ngadto si Ginoo, nisugakod siya sa kining pagsulay, the reality of unwelcome distress. Sa atong kinabuhi, sure gud ko nga moabot ni. There are times when God does not make sense. Moabot gud na sa atong kinabuhi nga di ta kasabot. There are times when heaven seems silent. Certain moments leave us questioning God's plan. Adversity touches everyone's life. No one is immune to life's challenges. We all face brokenness at some point of our life. Mga kaigsunan, mao gid ang reality sa ato nga kinabuhi. May mga panahon nga di gyud nato masabtan kanang unwelcome distress, unwelcome trouble nga moabot sa atong kinabuhi. Perhaps ang niabot sa atoa kaning ingon pa problema kung si Jacob nakasulay nga ang iyang pamilya mo sugamak na sa kining kamatayon, tingali kita gilibutan sa kining utang diri, utang didto. Kagahapon kung naminaw ta sa kining mensahe sa kining pulong sa kagabi, grabe pagkanindot nga diin kanang wa na halos makaon, kining bulawan kanang mga problema nga nangalagad unta ta sa Ginoo, pero moabot gyud ang kining kanang di nato masabtan ba nga wala gyud panalangin. Perhaps ang niabot sa tuwa karon kanang
injury or sakit kanang maluoy ko nga maglantaw labi na sa atong kaigsuonan diha sa kadalanan nga kanang napay injury ang uban dili na makalakaw nga sa ilang ingon pa wa nagi paabuton nga kaayuhan kun dili mao na lamang ang langit pagkaluoy unaon. So maka-question na bitaw batan-on na amigo nako dito sa Usamis di nakalakaw pastilan. Usahay basulod niya Ginoo. Nga Lord, nganong di naman kumakalakaw sa bata pa siya nahulog unya dayon ang iyang spinal cord no na diferensya mo to nga resulta di na siya makalakaw. Grabe. Siguro ang uban sa tua gibulagag uyab. Ang uban sa tua dili lang kung uyab kundi pamilya. Diya sa kining page daghan gyud ang kining manawag, daghan ang kining ingon pa mangayog tambag niya maglisod kog tambag tungod kay wala ko sa ilang sapatos. Ang ilang problema mo ni, Sir, unsay imong ikatabang? Unsay imong ikatambag? Ang akong asawa gibulagan ko niadto sa iyang kabit unya nga akong mga anak iyang gikuha. Gusto unta ko nga makauban ang akong mga anak pastilan pagka problema. Napoy usa nanawag naghilak grabe kampuan ako grabe bako niya halos sa kining tawag mugawas na ang kining ingon pa ang iyang kasing-kasing sa iyang pagbako. Nagibulagan siya sa iyang uyab tungod kay nasakpan siya nga dito sa pikas na siya pikas nga ingon pag kabit-kabit nga uyab unya dili siya gusto tungod kay ang iyang pinakahigugma gyud kadtong yamin nga uyab ingon siya gusto na ko magbag-o gusto na ko nga magkabalik biseron siya akong baton pastilan luya pagkadaghan og kining brokenness sa ato nga kinabuhi mga igsoon mukalit jud moabot jud ang gitawag og ngun pa the reality of unwelcome distress atong kinabuhi. Tingalig wala pa karon moabot pa ni puhon. Tingalig namatyan ta katong nagkasakit og cancer ang akong papa. Grabe pagkaluoy una-una no. Wa gyud mi yun pa wala mi ikapatambal walay kwarta gikan lami sa pobre nga kining kahimtang. Unya last time sa pag-uli nako dito sa amoang balay nakita na akong papa pastilan. Luya na kayo murag naglingkod, nag-ana, gisulod na lang tog wala may wheelchair tungod kay wa gyud may kwarta. Pastilan pagka nimpa luoy kay hunahunahon. Daghan tay mga unwelcome distress nga maabot sa atong kinabuhi. But friends, si Jacob sa diha nga nisugakod siya dako nga kining pagsulay wala ni siya kabaloon sa buhaton. Notice diri sa chapter 5 sa verse 1 nagingon diri God said to Jacob. God said to Jacob the assurance of divine intervention. Mga kabatanunan, mga kaigsuonan, dili nato makita nga naa di ay intervention ang Ginoo. Ang Ginoo do na di paki sa atong mga problema. Matud pa nga, God takes note of every detail in our lives. God takes advanced measures to rescue us. He listens to every whisper of our hearts. He lends His strength when we face our fears. He illuminates our path in times of darkness. He offers comfort in the midst of our grief. His grace, God's grace empowers us to overcome adversity and His wisdom guides us in moments of our uncertainty. Sa diha dayang although ang reality sa itong kinabuhi maabot gyud ang kining pagsulay ba nga dili nato may balaan. Kining problema nga daw gibundakan ta sa dagkong mga pagsulay. Ang Ginoo nakakita bisan sa gamay natong nga problema. Ang Ginoo dunay paki sa matag higayon, matag kalisod naman ta sa kining hayahayog kalisod. Ang Ginoo dunay paki sa atong kinabuhi. God intervenes. Busa mga kabatanunan ang nahitabo unsay giingon ni si Ginoo, arise, go up to Bethel, and dwell there, make an altar there to God who appeared to you when you fled from your brother. Ang ingon si Ginoo, arise, tindog, tungod kay tingalig na sa kining kagool si Jacob. Wa na siya kabalon sa buhaton. Giingnan si Ginoo, tindog. Sa panahon dayang nga kining nata sa kining kagool sa atong kinabuhi nga halos di na ta mobangon. Inig kabuntag. Ang Ginoo kanunay gyud nagpadasig kana, tindog. Tindog. Now mga kaigsunan, ingon na Ginoo adto sa kining Bethel mga kaigsunan, mao ning house of worship. Mao ni ang sitwasyon kanang sa picture makita nato, mao ang sitwasyon diin si Jacob ni kalagi ug gikan sa igsuon kang Esau ug didto nagpakita sa iyaha ang Ginoo. Nakita niya ang hagdanan nga mga anghel gikan sa langit na naog saka kanaog nakita nagpakita didto ang Ginoo kang Jacob unya naghimo siya didto og covenant gibutangan niya og bato gitawag niya og
Bethel. Now ang Ginoo niingon sa iya, tindog, balik dito sa Bethel. Gusto day sa Ginoo nga sa diyang nagka-problema ni Jacob, gusto niya ipabalik si Jacob dito sa lugar diin nahimamat niya ang Ginoo. Nining kagabion mao gyud ang pinaka-importante nga pagtuon nga dapat natong tun-an. The urge to revisit the sacred place. Sa panahon nga naa na ta sa kalisod sa atong kinabuhi. Sa panahon nga mag-struggle na ta tingalig kompleto tag kwarta or ingon pa labi na sa mga kabatan-unan kadili pa man kayo bugat ang kining problema. Labi na kining sala nga gitawag nato maglisod gyud tag biya. Ingon pag maghatag nato brokenness ba. Labi na di ko malimot sa kining istorya sa katong usa kining missionary sa 1,000 missionary. Ingon pa niya kaniadto gi-rape siya. Unya dayon sa iya nga pagka-rape, gibalik-balik siya, balik-balikan siya pag-rape, wala siya mahimo, di siya musumbong tungod kay mahimong dako nga gubot. Now ang nitabo sa diyan nga nagdako siya, ang iyang lawas nagapangita na kung giunsa siya kaniadto. Na-addict siya sa kining sex, gusto na niya nga muhawa si Ginoo. But the more siya nga musimba, the more siya mupadul si Ginoo, the more siya birahon ni Satanas padulong dito sa kining kangit-ngit. Tingalig doon na tayo mga struggles karon. Pornography. Tingalig mga struggles na to sala. Bisag kung saan na to biya, masipyat dito mo inom dito sa kining dili makayo, sigarilyo, hubog-hubog, or unsa man. Struggle na to sa kinabuhi nga dili, yun na to mabiyaan. Igsoon, ang Ginoo, ang sikreto day, nga gusto sa Ginoo nga mabiyaan ka na nga mga butang. Gusto sa Ginoo nga balikan nimo siya, diin, didto nimo siya nahimamat. The urge to revisit the sacred place. Di ko malimot sa panahon nga kining nag-struggle ko. Yes, ang uban sa to, alabi na sa kining mga lalaki, no, maadik o kining klase-klaseng mga bisyo, especially kining pornography. Bisan unsaon na kog biya kaniadto, kani tinud-anay gud nga testimony, bisan unsaon na kog biya, the more nga mo biya, kinang birahon gud ka ni Satanas, kinang wala kay mahimo sa imong kaugalingon. Mo to nga, wa ko kabalon sa akong buhaton. Sa diyang ang Ginoo naghunghong kanako, didto lang nako ni nabiyaan, sa diyang nag-apil nako sa buluhaton sa Ginoo. Apil na ka sa kining ministry, dito nimo na imamat ang Ginoo, posible. Unsa ni siya, literature ministry or online kining pag-broadcast or pagwalid sa online or layman or unsa nga klase nga kining pagministeryo or dito sa kining simbahan nimo na imamat ang Ginoo, apil ka sa kining unsa dia mga camping, igsoon, higala. Sa diyan mag-struggle na ta sa atong brokenness, nga wala na ta kay balo kung unsa atong buhaton. Gusto sa Ginoo nga i-revisit nato ang lugar din dito nato siya nahimamat. God wants us to go back to where we once walked with Him. Jesus holds the key to mend the cracks in our lives. The hand of God is the healing balm of our brokenness. He offers solace and restoration in the midst of our fractures. Mga kabatan-unan, maurag yun ni. Ang Ginoo ra gyud tambal sa atong brokenness. Morning gingon nga unique doctrine of Christianity. Kaya dito sa Muslim, sa Islam, sa Hinduism, or unsa klase-klase nga reliyon, gitudluan ta nga mo buhat gyud og maayo. Pero there is Christianity, gitudluan ta nga dili ta makahimo og maayo. Gawas sa Ginoo. Kinahanglan nato og external source. Sa atong emptiness, sa atong kinabuhi, sa atong problema, brokenness, nga dili nato kaya, kinahanglan nato external source. Ninumdum ko sa usa na ko ka friend, no, nag-eskwela siya. Gitawag siya pang bugtong paglaom nga makahuman gyud sa kining pag-eskwela. Ang nahitabo, nabagsak siya. Siyang pagkabagsak mo to nga mahulog nga ma-retake yun niya, ma-extend ang iyang ingon pang graduate noon pa last year, pero na-extend nga karon na pud nga school year. Ang nitabo, suko kayong mga ginikanan, suko ang iyang pamilya, ang igsoon nga nagpiskwela siya, uli dito sa tuwa. Magpakasal na ta ko human nga ikaw ang kining makagraduate. Pero wa man ka magtarong. Grabe ang iyang struggle, sigig hilak. Ang iyang mga batchmates, mga classmates, mag-graduate na siya mabilin. Mo na nga,
kinahanglan tong external source sa panahon nga dili nato masabtan ang atong kaugalingon. And what happens? So Jacob, sa diha nga nakabaton siya paglaom, gitabangan sa Ginoo mo balik dito sa kining Bethel, di nahimamat niyang Ginoo kaniadto. So Jacob said to his household and to all who were with him, put away the foreign gods that are among you and purify yourselves and change your garments. Then let us arise and go up to Bethel so that I may make there an altar to God who answers me in my distress and has been with me wherever I have gone. Ingon si kining Jacob, adto ta si kining Bethel. Kaya nga naman, atong halaran ang Ginoo nga maoy nagtubag sa akong mga pag-ampo sa panahon nga nako sa kinangit-ngitan nga kinabuhi. Ang Ginoo nagpakita kanako adto ta sa Ginoo tungod kay ato siyang halaran because He has been with me sa diha nga ako nawala og nagka-problema. Ang punto nini mga kaigsuunan, sa diha nga nakakaplag si Jacob og paglaom gikan sa Ginoo. Ang paglaom ngayang nabatunan, iyang gi-share didto sa iyang kaubanan sa iyang household kung unsa ka maayo Ginoo. So busa ningon siya nga atong halaran na Ginoo kay nganuman siya naa kanunay kanako sa panahon nga nagkalisod ko. The one who finds hope shares hope. Ang tinud-anay gyud nga nakabaton, nakakaplag og paglaom. Mao kadtong mga tao pod nga musulti ngadto sa uban may tungod sa paglaom nga ilang nabatunan. A hope finder is a hope bringer. Pass on the loaves of God's promises to nourish others. Declare the abundant goodness of God that dwells in your story. Distribute the slices of God's promises to feed the hungry hearts. Tell the tale of how God has touched your life. Kung tinud-anay gyud nga nakabaton kag paglaom, imo na ba kining nasulti ngadto sa uban? In the Bible, wala gyud tao nga sadayang na-meet nila si Ginoong Hesus nakabaton sila paglaom, dili sila mosulti sa uban. Sa diha nga katong giyawaan, gipagulan ni Ginoong Hesus ang katong pila ka libo nga mga kining espiritu nga nisulod sa iya. Ang tao nga kining giyawaan kaniadto sa diha nga naulian siya, niadto siya sa Decapolis sa 10 cities. Iyang gisulti dito kung giunsa siya pagbag-o sa Ginoo. Sa diha nga usa ka babae nga Samaritan, klase-klase nga bana, walay tarong nga relasyon, nasa sa kining pagkaguba sa iyang kasing-kasing, daw wala ni paglaom yang kinabuhi, maulaw na gani siya magpakita sa mga tao busa, udtong tutok, niadto siya sa kining well. Niadto siya dito, nagsagom og tubig, kay dili siya gusto nga makitaan sa mga tao. Apan giadto siya, gituyog yun, og hapit ni Ginoong Hesus. Og yatagan siya paglaom. Gisulti dito ni Ginoong Hesus. Kung unsa siya kaniadto og si Ginoong Hesus nakailagyod sa every detail bisan kinsa nga lalaki nga iyang naminyuan, nga iyang gikauban gisulti ni Ginoong Hesus. Busa sa dihang iyang nibalan nga ang Mesiyas day mao iyang katubang. Ang usa ka babae niadto sa city, gisulti niya sa mga tao kung kinsa si Ginoong Hesus nga nakaila di ay sa iyang kinabuhi, dunay paki si Kristo siyang kinabuhi. Busa iyang gisultihan ng mga tao nga atong adtuon ang Mesiyas. Atong makita kung paday nato pagbasa, many people believe in Jesus Christ tungod sa maong testimony sa maong babae. Ang tinud-anay nga nakakaplag og paglaom, dili gyud mahimutang nga dili isulti ngadto sa uban. Busa igsuon, tinud-anay bagyod nga nakakaplag kag paglaom. Tinud-anay bagyod ang hope nga imong nadawat, kay kung dili nimo ni isulti sa uban kanang imong paglaom nga imong nabatunan, dili na tinuod. The people who receive hope in their life, dili gyud mahimutang nga dili isulti sa uban. Pastinan pagkaluoy, no? Pagkaluoy sa kining pamilya nga mga tao nga wala kabalo sa kining unsay tinuod, nag-struggle sa iyang kinabuhi niya, dili nimo isulti kung giunsa ka pagbag-o ni Ginoong Hesus. Walay lain pinaka-best nga kining gitawag og mensahe ngadto sa uban. Kung dili ang mensahe kung giunsa ka pagbag-o sa atong buhi nga Ginoo. Ako dili ko malimot nga kaniadto sa panahon sa COVID, grabe nag-struggle ko sa akong kinabuhi katong gisulti nga ako ng pornography. Yes, tinuod to siya.
nga bisan mag-eskwela o kining theology, ako di mo kumuula mo sulti. Isulti magana ko ni sa ako mga professor, kapila ko nila giampuan. Dupad ko nila luhod og ampo. Kay nag-struggle ko sa akong kinabuhi. Ako niadtong panahona kanang naka sa online nga kanang wala na kay mahimo, bawal mo gawas. Kanang sige lang kag-scroll down sa kining Facebook, YouTube, ngitag movie, gabi dugay matulog hangtod magbuntag. Unya dayon tan-aw dayon og kining dili maayo nga mga butang. Wala kabalo sa akong kinabuhi. Apan sa diha nga nakakita ko sa kining Hope Channel. Dito nga ako nakitaan ang kining mga kanta. Makita na ako gitaw og panimbaya sa kabuntagon mga Bisay. Ganahan magid ko kayo. Kay gikan pa sa una sa diha nga backslide nako, action nagkadaon sa kinabuhi makadungog re og kanta murag madasig kog balik. Tan-aw na ko linindutan ani nga mga kining mga kanta. So dito ako nakita nga murag na-revive gamay ang ako nga kinabuhi. Plus nadungagan pag gyud og mga sermons diha sa kining YouTube nga kung gipanglantaw. Dito mataglantaw gyud nako sa kining mga sermon ni Pastor Tards. Makita na ako nga usay maghilak gyud ko, tulog gyud akong luha, og dito murag na-revive gamay, nakamata ko sa kamatuoran kung unsay angay nga buhaton. So ang naitabo mga kabatanunan, dili ko gusto nga kabalo ko nga daghan kog mga classmates, kabalo ko nga daghan kog mga kaubanan, mga kabatanunan, mga tao nga nag-struggle karon ang nahitabo. Bisag dili ko kabalo, naghimo kog vlog. Katong akong cellphone nga buak-buak, practice ko atubang. May tungod sa pulong si Ginoo, paghatag ug paglaom. Gani usay maulo ko kay nga naman mura kog katawanan, mura kog something kining trying hard, ingon ana ba, pero tungod kay gusto nako nga paglaom, ang struggle din giluwas ko sa Ginoo kay pinaagi ra pud sa kining social media. Gusto nako nga makahatag pud og paglaom ngadto sa uban. Tungod kay pinaagi niini ilang makita pud giun sa ko pagbag-o sa Ginoo. Ang tinuod nga nakakaplag og paglaom mo share gid sa uban. Kanus apan nimo i-share ang paglaom nga imong nabatunan. Last mga kabatanunan, sa diha nga gisulti na gibiyaan na sa iyang pamilya. Diha sa bersikulo 5 ningon diri, and as they journeyed, a terror from God fell upon the cities that were around them, so that they did not pursue the sons of Jacob. Sa diha nga nagbaklay na sila. Now imagine, ganiya nagatubang si Jacob sa kining ingon pa taliwala sa kining kamatayon tungod kay ang tanang mga tao diha sa city, daghan kay mga lugar nagdumot sa ilaha ug musulong sa ilaha. Apan ang sugo si Ginoo, balik dito sa Betel, arise adto sa Betel, di nagpakita kanimo ang Ginoo. Balik dito sa lugar di nahimamat nimo ang Ginoo. Ang gihimo ni Jacob ug ang iyang makatawhan mga kaubanan, nagbaklay sila hinay-hinay. Paingon sa lugar din, himamat nila Ginoo dito sa Betel. Now ang naitabo tungod kay mga tao nagdumot sa ilaha. Ang naitabo, a terror from God fell upon the cities. Wala sila gigukod, wala sila gipamatay tungod kay ang mga tao nang hadlok sa Dios nga gialagaran ni Jacob. Wala sultihin ni Jacob kung kinsang Dios nga ilang gialagaran. It was God nga nagput sa ilang hunahuna nga kining tao nga inyong pagapatyon, dili ni basta-basta og ako gyud ning protection. It was God nga nagbutang sa ilang hunahuna, laktod nga pagkasulti. Atong makutlo dinhi, the certainty of God's deliverance. Sa diha nga mo baklay lang gyud ta didto sa Ginoo, sa mando sa Ginoo, sa giya sa Ginoo. Sigurado gyud 100% nga ang Ginoo magaluwas kanato. Ang Ginoo dili maghatag og problema. Siya nay bahala na ng tanan. Busa your rescue is just around the corner. Naana ang king tabang si Ginoo. Trust in God's timing. Rest assured God's salvation is guaranteed. Anticipate the miraculous blessing God has prepared for you. You are secure in the hands of God. Sigurado na gyud sa diha nga maglakaw ta sa Ginoo. Di ko malimot sa kastorya didto sa kini Scotland sa Hebrides Island. Si John Paton kauban sa iya nga kining pamilya, kauban sa iya nga kining asawa. Naghimo sila og kining mission didto nga kining mga tao sa tribo makabalo sila may tungod sa gugma kung kinsa ang tinuod nga Dios. Now ang nitabo sa ilang quarter usa ni anak na panahon pirting sukua sa kining tribo. Ang naitabo ni anang gabiuna, ang mga tribo nagdala na og kining mga kalayo, nagdala og kining mga sundang kay sunugon nila ang kadtong quarter sa ilahang misyon.
Daghan kayo sila, gilibutan nila ang kining kampo. Samtang si John Paton, kauban siyang asawa, walay lain silang kauban. Wala sila laing armas. Wala sila laing gisaligan. Ilang gitugyan nilang kinabuhi. Kay mismo dito, mudangat na gid sila sa maong kamatayon. Busa nagluhod sila. Samtang ang kalaban, naidala nga mga armas, naidala nga mga sundang, naidala nga mga kalayo. Ang armas nga gigunitan ni John Paton ug iyang asawa, maurag yun kining armas sa pagampo. Lord sila, Lord, ikaw na bahala nini. Hangtod nagbuntag na inampuay. Adlaw na lang waag yun sila gisulong. Naghinay-hinay kawala kadtong mga tribo nga nagpalibot sila. 5 years later, kadtong nga tribo, daghan kayo ang na-convert, apil na ang kadtong gitawag leader sa maong tribo, ang chief. Human nga na-convert to, gipangutani ni John Paton. Hinumdum pa ko 5 years ago, nga gilibutan minimo kami radua sa akong asawa. Nganong wala man ninyo idayon, nga pamatyon mi og sunugon ang mga kwarter. Nganong nangahinay-hinay mong kawala. Ingon ang atong chief, Sir, kinsa man pod kadtong mga tao nga sidla kayo mga sinina, daghan kayog espada, nagpalibot didto. Busa nahadlok mi, motong wala mi midayon. Ingon si John Paton, wag gyud ko laing uban. Ang ako ra gyud asawa. You see the deliverance of God. Ingon ana kangilngig ng atong Ginoo. Mabitaw ni eskwela ko diya sa MVC. Agad mi kwarta. Gikan na gyud mis pobre ngani pagbalik ko dito sa mua, di gyud sila sa katuo sa akong hitsura no, kay murag ni gwapo na ba ko karon. Kaniadto grabe, ana gyud akong naong niwang kayo nya atos bukid pas ano kupras. Kanang bulawan-bulawan nakasulay hapit pud mi mga matay ana. Tungod kay dito sa kining gitreasure namo amo-amo ra gud to tingalig naikuha o kanang gigabi gyud tuyo giatulog Pasko kay mga ulo mi makita mga tao sawayon ba sumauto nga wa may kabantay nga kining tag-iya pod suko kayo nagdala gyud sa pistola kay pulis pastilan kulbaan mo abi na magpamusilo nami mga kawatan mong dako pero gabi gyud gituyo kay nga naman hadlok man mi kining ingon ba wala sure basta mag-treasure sawayon yun kana sumauto hapit gyud mi tao mi mga matay. Eskwela's MVC, wa gyud maoy kwarta. Moto nga ingon ko sa akong magulang, agoy kay kwarta, wa tay kwarta kay pa eskwela diha ang atong tatay nagsakit og kanser, ingon siya. Unsa man nakatamay ka sa gahom sa Ginoo. Nakatamay ba ka sa gahom sa Ginoo? Didto naabli akong una-una. Bitaw no, ang Ginoo tag-iyan ining tanan. Siya tag-iyan ining kalibutan. Bisan karon dayon kung kumuton niya kalibutan mamahimo kini. Unsa pa man ka kanang gamay nga bayro nun, nga abi natog dako, di nabayaran si Ginoo, di ko pa eskwelahon adto kong kinvisi, walay kwarta. Ambot nganong nakahuman mi. Grabe ang kining mga panalangin ni Ginoo sa panahon nga wala mi bugas kana bitaw nga ako'y kauban po didto nga kining classmate karon nagtudlo na dira sa Lakeview. Wa gud toy kwarta, iyang mga igsuon wala na pa eskwela, si writer tig pa eskwela didto nya dayon iyang mga igsuon gagmay pa nang eskwela pod gibiyaan sa ginikanan, parehas gud mi way mga mahimo. Duol mi sa mga faculty didto mangguna. Tingala lang mi nga naagi maabot nga kining bugas mao nang di gud ko malimot pagpasalamat diha sa kining MVC. Diha kang pastor Sumatra family maayo gud ko sila sa among kinabuhi. Panahon nga way sudan walay bugas mo dalit. Mga classmates na mo tingala lang mi nga say magdala og kining pagkaon dalon dito sa balay. Hangtod nga graduate gud mi. Di ko malimot last time nga mga last sem before mi nag-graduate. Ang akong kauban tong akong giingon akong classmate mao pud akong ka-roommate. Grabing kabalakan niya ingon siya di na gud ko magsabay ani graduate wa gud koy kwarta. Nakoy dako kayo nga utang. Busa mga kaigsunan sa diha nga na-enroll ni maluoy ko sa iya maghiglaan lang siya halos di na mo bangon didto sige nagampo sige no ana gyulain mahimo ako gingnan ay kabalaka sunod semana natay allowance nga madawat gamay ato ni tapal sa imo ang yuo na to nga mag-eskwela ka. Ang tod nga usa ka buntag niya na human na mag-worship, human na mo nga nagisgot sa kining panalangin sa Ginoo nga moabot gyud pagkabuntag pagkataod-taod. Giingnan siya sa mong professor, adto ka dito sa kining kuan sa office
Pag-abot dito sa office, natingala lang siya tungod kay dunay kaila dito sa mga kining professor, ingon siya maghatag siya kwarta. Giingnan siya kalit sa man, gusto ka nga sponsoran ta ka, pili utang nimo. Gitunulan siya 20 mil, gibutang sa iyang account. Grabe nga ikaw ng Ginoo panalangin. Sa panahon nga wala na gyud tay mahimo, sa panahon nga wala na tay laing dangpan, God's deliverance sure gyud og sigurado gyud na. Mao na nga mga kabatan-unan, mga kahigalaan, nining mga taknaa, magkalipay gyud ta tungod kay ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi. There is hope for the broken. Sa atong mga kalisod, sa atong kahimtang karon, tingalig ginagsangan ta, utang dito, kaliwa to. Atong pamilya wala na'y makaon. Tingalig nawadan ta sa usa sa atong pinalangga, sa atong kinabuhi. Tingalig gibulagan ta, ang atong pamilya nagkabungkag. Tingalig nag-struggle ta, tungod kay hangtod karon dili madawat ang sakit nga atong nadawat or injury. Tingalig nag-struggle ta, maghilak ta sa atong kaugalingon, mutulong atong luha nga halos wala na'y paglaom. Tungod kay sa mga circumstanya sa atong kinabuhi. Na mga panahon nga dili nato masabtan sa hilak na tagkalit sa walay hinungdan. Nining kalibutan na, ang atong kalibutan murag gunig na anay sakit nga kanser. Stage 4 cancer, nga halos simalat yun na ang tanang problema mo abot gyud dinhi sa atong nga kinabuhi. Ang struggle nga imong natagamtaman karon, remember always, nga usana sa realidad, nga ikaw nagpuyo nining kalibutana. Apan luyo ni anang tanan, doon na tayo assurance of God's intervention. Nga ang Ginoo, dunay paki, bisan sa usa ka buhok, nga natagak gikan sa imong mga ulo. Ang Dios, nag-auhag ka na to, nga sa panahon mo tagamtam tani, sa panahon nga musugat ani nga mga problema, mubalik ta sa lugar diin atong nahimamat siya kaniadto tingalig sa simbahan or sa bisan unsa nga kining ministry. And the rest ana ayaw ng problema ha. Ang Ginoo na bahala. Ug ayaw kalimot tungod sa paglaom nga imong natagamtaman karon, isulti na sa uban. We are just a bigger of God's grace. Manglilimos sa tas grasya sa Ginoo. Ang pan sa grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo, ato nang kusniton ug ipahat ngadto sa usapod kauban natong manglilimos. Ayaw kalimot pagpahat sa panalangin, grasya o paglaom nga imong nabatanan. And the rest, sure ball nga Ginoo nagyoy bala sa imong kinabuhi.